baptism, the first sacrament that we are going to take up. The beginning of life. So, ang bata, pagawas niya sa tiyan sa iyang inahan, bisag kinsa nga inahan o amahan, magwapuhan gyud og magwapahan sa ilahang anak, no? Bisag unsa ka maot. Manang ang uban maot kaayo, moingon ang uban, you have a face that only a mother could love. Manang saying, di ba? Kaya bisag unsa ka maot, basta imuhang anak, gwapo gyud, no? However, bisag unsa ka gwapo, unsa ka gwapa sa bata, her soul is supernaturally dead. It is dead. Okay? So, naa siya fullness of natural life, but wala siya ang iyang, when it comes to supernatural aspect, wala. Taman lang siya sa natural. Full ang iyang natural capacity, but ang supernatural niya capacity is dead. Because God is not living inside His Spirit. The reason that He is nothing more because of His forefather, Adam. No? He failed. Napakyas siya sa panunod kanato sa tremendous gift nga gihatag sa Ginoo kaniya, no? So sa paghimo ni God kay Adam, gihatag na niya daan ang supernatural life. In addition, no, walay labot sa iyang natural nga kinabuhi, gi-package deal na sa Ginoo. Gihatag na niya daan ang supernatural life, meaning na sila'y connection. The life of God is flowing in the life of man. God Himself dwelt inside Adam's soul. No, nagpuyo ang Ginoo sa kalag ni Adam. So, in other example, mura siya o kanang ang kinabuhi sa inahan, sumpay sa kinabuhi sa anak. Si Adam, ang iyang pusod, sumpay sa pusod sa Ginoo. Yan na, no? So, ang tanan nga buhat ni Adam, no? So, murag ang Ginoo sab ang nagbuhat because God was acting in and with him. No? Kung ang Ginoo nagpuyo kanimo, ang tanan nimong gibuhat, murag ang Ginoo sab ang nagbuhat. That's why if you are not connected with God, if you are in the state of mortal sin, separated ka from God, that is why ang tanan nimong binuhatan bisag unsa kanindot, wala siya value because God is not acting within and through you. Okay. Kadungog na mo word nga limbo. Okay. Limbo, unsa may other word sa limbo? Unsa may meaning sa limbo? Limbo is unending life of natural happiness. Walay katapusan nga natural nga kalipay. Take note the word natural. Mao na siya ang distinguishing factor diri. Natural happiness. So, ang limbo, dili kita 100% sure tinuod na. This is the explanation of the theologians nato to try to explain unsay mahitabo sa mga bata nga wala na bunyagan, nga wala na kadawat. Pero the church admits that it is not part of the dogma. So it is just their attempt to explain, no? Ang ilahang paningkamot nga ma-explain sa mga theologian kung unsay posibilidad
nga kapuntahan sa mga bata nga wala na bunyagan. So, si Adam, no, kung wala siya sanctifying grace, kung si God wala nagpuyo kaniya, asa man siya padung kung siya walay sala, no? Kung wala siya nakasala sa kwan, sa nakakaon na ato nagrebelde, dito siya maadto sa walay katapusang kalipay. Pero natural lang kung wala siya nakahimo og sala. So, pero tungod kay naaman siya sanctifying grace, meaning ang iyang ang Ginoo nagpuyo kaniya, ang iyang kinabuhi dili lamang natural, kundi supernatural. Meaning dili lang siya moadto sa natural happiness, kundi sa supernatural happiness where he can see God face to face. Unsay difference sa limbo ug sa langit? Ang limbo malipayon, pero di nimo makita si God. Sa langit, you can see God face to face. You can embrace Him. You are one with Him. You cannot be separated from Him. And that is a billion times difference. Okay? Okay lang ko sa limbo. No? Kaya itong mga, ito yung bayot, but joke ba to? Yan, ningon sila sa simbahan, di ko na may kasulod sa langit. No? Mangunsa na lang maglatay-latay na lang sa rainbow. So, this supernatural life which Adam enjoyed, no, it is called sanctifying grace. So according sa plano sa Ginoo, subay sa plano sa Ginoo, kini nga grasyang makasantos nga nagpuyo sa kalag ni Adan ug ni Eva, mapanunod nato ni. Iato ni sa kaliwat-kaliwatan, no? Pero para mapanunod nato kini, usaray buhaton ni Adan. Mutuman siya sa kabubuton sa Dios. He must obey God's command not to eat the fruit. So, kabalo na kita sa sequel, sa storya, gas-gas na kay storya, he chose himself in preference to God. No? Which is familiar sa tarang tao. A lot of us are selfish. No? See, he committed the first human sin, the original sin. Okay. Mayroon ka, basta maghuna-huna mo diya, ano nag-review naman po ni Doc, balik naman po daan ng original sin. Part gini siya. Why? Tungod para kung gusto na to masabtan ang sakramento sa bunyag, kinanglan na to ni siya masabtan ang the doctrine of original sin. So, si Adam, giputol niya ang iyang connection sa Ginoo. O, wala na siya supernatural life nga pitik sa iyang kinabuhi. Nabalik siya sa iyang original nga design. Natural. So natural, may dautan na, pero di ka kasulod na sa gingharian sa Diyos. Kaya ang gingharian sa Diyos is supernatural level. Sin separates man from God. Mao ka na makapaseparate ng ginato, wanay lain, sala. Okay? Sanctifying grace, dili nato na katungod, meaning dili nato na right nga it is my right to have sanctifying grace. No. It is a gift. Dili kita makademand kay God nga give me sanctifying grace. No. It is just a gift given to God. No? We do not deserve that. We remember the definition of a grace. It is undeserved gift. No? It is a bonus to God. But kana nga bonus atong gibalibaran pinaagi sa pagrebelde nato sa Ginoo at pinaagi sa atong ginikanan, no? Nga si Adan. Pero because sa kalawom sa gugma sa Dios, gipadala niya ang iyang anak, no? Para atong mabalik kini nga kinabuhi, kini nga grasyang makasantos nga napakyas si Adan sa paghatag kanato.
So God Himself, ang Ginoo mismo, sa persona ni Jesucristo, the second person of the Blessed Trinity, no? Ang nagbayad sa atong kapakyasan. So, si Jesus Christ ang nahimong bridge. Siya ang tulay kanato paingon sa Amahan. Ang anak ang tulay paingon sa Amahan. Okay? So we say that the child is in the state of original sin. All children, no exception. Exception is Mama Mary. All children, it is in the state of original sin. So ang original sin, abi nato sa una, mura na siya mancha kay hugasan sa kwan, sa tubig. Pwede pod, pero technically speaking di ay, original sin is not just mancha. It is total darkness. Walay kahayag. No, medyo napakaimakita nga kahayag, pero sulod ka sa kwarto, sa CR, tungang gabi, palunga suga, maunay mong makita. No, kangit-ngit, total darkness. And then, sanctifying grace, ano yun? Kangit-ngit, wala. When sanctifying grace come, when baptism comes, mabutangan og kahayag. Muna ang symbol sa bunyag na kandila, the light of Christ. No? The light of Christ has come into the world. Diba? Ay kanta na. So, in order para mabalik kining nawala nato nga gift, nga very, very special gift, no? Jesus instituted the sacrament of baptism. Gitukod niya ni. Okay? Pero, si Jesus, dili niya ipugos ka nato, kiningagasa, kung dili kita gusto. No? Jesus will not force us His gift upon us. So, kinahanglan nato ni dawatan. We have to freely accept it. So, kita, ang tawag sa ato, we are born in the faith. Nganong born in the faith man? Faith sa atong ginikanan. No? So, we are baptized. Kasagaran nato, dire, we are baptized as infants. Pero sa unang panahon, gamay pa mang Kristiyano, kasagarang bunyagan nato sa unang panahon, mga dagko, dati guwang na kay mga converts. So karon natural kay kadaghanan sa mga tao diri sa Pilipinas kay mga Katoliko man mo na nga bata pa bunyaga na. Mo na mingon sila sa Bible puros man to dagko nganong kamo mga bata. Of course, kay bago pagod ng sugod ng Kristyanismo ang mga tao ato dagko na diretso. So mao na nga dagko. So ang atong pagdawat sa pagtuo, no? Di ba ang sacrament of baptism is the sacrament of faith? Mo na nga lekturan gyud sa before kabubnyagan, it is a sacrament of faith. Kinahanglan ka mo tuo. Nya kita, di man ta katuo kay bata pa ta, ang atong tawag sa ato ang pag-accept is passive. Passive one. Okay? So, ang kinsay nag-accept nato is ang atong parents o ang atong godparents. So kining gift of sanctifying grace nga nadawat nato sa bunyag cannot be taken away from us. Nobody can take it away from us, not even God. Because God promised, dili man siya pwede mo atras sa iyang promise. Not even God who has bound Himself by irrevocable promise never to take back what He has given. God will never take back what He has given. No? So, mo nang gisulti diri sa Romans chapter 8 verse 38.
that I am convinced that nothing can ever separate us from the love of God. Kanang love of God, mo na siyang sanctifying grace. Neither death nor life, neither angels nor demons, neither our fears for today, our worries about tomorrow, not even the powers of hell can separate us from the love of God. So this is a wonderful, marvelous promise that we can have peace of mind. I can have a peace of mind nga nothing can take me away from God, nothing can snatch. Just imagine kung dili mo promise si God ingani nga ayaw kumpiyansa kay bisag wa kay gibuhat, pwede ka ma-snatch ni Satan. Kini nga verse promise us you can be rest assured nga your place in God's love is secured. No one can snatch you. So, mao nang kampante kita. But, ang wala gisulti dire nga naay usa ka tawo nga makasnatch kita. Externally, walay makasnatch away from us from God. Externally. But internally, we can. Pwede kita makahimog inside job. And it is sin. O kining a verse is misinterpreted by our brethren who are Protestants, and they say, see, bisag unsay buhaton nimo, dili na ikaw maimpyerno once you receive the Lord Jesus as your Lord and Savior. Because neither angels nor demons, neither our fears today or tomorrow, nothing can separate us. So gamiton nila na nga verse nga okay na ka. Kung mamatay ka, sure na gid ka. Did you receive Jesus as your Lord and Savior? Yes. Kano sa last week? Wala na'y problema. Bisan pa magkipag-date ka sa imong girlfriend, 5 ka buki mohang sexual partner, bisan pa mag-corruption ka diya, naka-receive ka na kay Jesus Christ. Wala na'y makaseparate nimo. They use this verse. And it's very, very dangerous. All this verse means is that you can rest assured that you will not be snatched away by any external forces. No one else can deprive him of his heritage. Okay? So, the moment ko daw nga kita mabunyagan, practically we are already in heaven daw. Practically, we are already in heaven the moment you receive sanctifying grace because God is with you. So, kanang full enjoyment of our inheritance, ato na siyang ma-enjoy nga hingpit yun, full, kung mamatay na ta. No? Full. Karon dili pa na full, napay mga problema. Pero actually, heaven starts now. Vice versa. Katong mga tao nga nagakinabuhig mortal sin, hell starts now. Sa ilaha. Pero, ang nakalain lang, bisag heaven already starts now, napay chance mawala. Habang buhi pa ka. O ikaw po nga naa ka sa demonyo karon, tungod sa imong mortal sin, habang may buhay, naapod ka po kay chance nga malangit. Vice versa. So, the point to be emphasized and never to be forgotten is that we are potentially in heaven the moment we are baptized. Okay. So, actually, luwas na kita, technically speaking. No? Pero dili ta magsalig, kay luwas na ta. Kay kanang kaluwasan, ginabalik-balik na itong storya, pwede pa mawala. Pinaagi sa atong kapakyasan. So, unsa may effect sa bunyag? Sa adult, kung ikaw mabunyagan, for example, naabay adult rin nga nabunyagan, dako na, okay?
So, for example, nabunyagan ka 22 imong edad, tanan nimong sala gikan sa 0 hantod sa edad 22, tanan panas. Ingana na. So ang uban na sa unang panahon, si kabalo ba mo nga si Emperor Constantine? Wise gito, nagpabunyag siya at his deathbed. At his deathbed kay kanang di pa siya kuno ready. So may lang kung makaabot kag deathbed, ang problema kung makababunyagan nga walay ko ano. So anyway, for example, buta na to 80 anyos ka nabunyagan kay inosente ka, bago lang ka, saksi ni Jehovah ba ka, unsa ba? Or Muslim ba ka, niya, na-convince ka, shall we say, nabunyagan. Meaning to say, from day 0 up to 80 years, tanan nimong sala panas. Dili lang kayang imong sala panas, pati ang temporal punishment due to sin. Pero kinahanglan dapat you are truly sorry of your sins also. Di kaya bunyagan ako amura ko. No. Dapat you have to be truly sorry. So, eternal punishment due to unforgiven mortal sin, the temporal punishment, no, is clean slate. So kung for example gibunyagan siya, niya paghuman after 5 minutes na abot ang atomic bomb, matay sila, di na siya mahapit purgatorio diretso sa langit because mo na epekto sa bunyag, clean sweep. Okay, dili pareho sa kumpisal. Pag kumpisal nimo napay mabilin nga temporal punishment, sa bunyag di gyud, panas gyud tanan. Even the temporal punishment due to venial sin is wiped away if the baptized person has been guilty of any. Kabalo na ko sa inyong gihuna-huna karon. Sayang ano na pabunyag bang ko sa una. Oh? Dili na. Ansa? Ang problema kay kausara gyud bunyag. Usara gyud effect bisag kapila nimo balik-balikon, ang effect niya usara gyud. Because naa na siya ginatawag nga invisible mark. Only the saints, angels, and God can see the mark that is in you. Baptism makes a clean sweep of everything. So, kung kangit-ngit kita, the darkness disappears. Kung ngit-ngit, sindi ka kandila, di ba mawala ang kangit-ngit? Sin disappears when the light is turned on. Sin is a spiritual emptiness which is obliterated by the coming of grace. However, ang bunyag, dili niya mabalik na to ang mga preternatural gift. Kung sa itong mga preternatural gift, dili maka-experience siya og pain, dili maka-experience siya og sakit, dili maka-experience siya og death, nang mabalik ang atong pagka-bright, nang di na mutuon, dili na maningkamot, wala na to, di na gito mabalik. Forever lost na to. Pero, who cares? Who cares? Nga naman, the most important gift sa atua is nabalik, the sanctifying grace. Huh? Let's go to the mark of a Christian. So, duha ka dagko nga mga butang ang nahitabo when we are baptized. First, we receive supernatural life. No? Kabalo mo lubad sa supernatural sa Binisaya? Supernatural. Ang lisod, no? Okay. Basta, we receive supernatural life called sanctifying grace, which dissipates spiritual emptiness. No? And second is, we receive a trademark, a mark of baptism. Nakita'y marka.
invisible, dili makita. It is called the character or a mark of baptism. For example, if we commit mortal sin, we are cut off from the flow of God. For example, kung kining diabetic foot, nganong mamatay na siya, kaya wa naman siya supply dugo, kini stock up naman. So mamatay kita, kung wa kita supply sa Ginoo, ma-wither and die. Para sa sanga, no? As a severed artery would cause an organ to be cut off from the flow of the heart's blood. So we lose sanctifying grace. Mawala nato ang sanctifying grace kung makahimo kita mortal sin. But we do not lose the baptismal character because the soul has been forever transformed. Nausab na gid ang panagway sa imong kalag. Di na gid na siya bisan pag mortal sin ka, bisan pag tuwa na ka sa impyerno, ang panagway sa imong kalag usab na gyud. Di na siya mao. Mao na nga kausab lagi kabunyagan. Murag tattoo ba? Kaya murag invisible nga makita na sa Ginoo ug ang mga santos ug mga kaanghelan ang tatak sa imong kalag. That is why, because of the character, kini nga karakter na usab ng atong panagway sa atong kalag, pwede na ta mudawat sa sunod nga mga sakramento kining unom. Tungod kay maka-absorb na siya. Kung wala tong bunyag, kini nga mga sakramento, no? If our soul did not have that character, then we could go to confession 12 times or 100 times and nothing will happen. That is why stricto kayo ang simbahan before ka kaslon, before ka kumpirmahan. Pangitaan gyud ka og baptismal certificate. Tungod kay giprotektahan kita sa simbahan nga panigurado nga nabunyagan gyud ka kay naluoy siya sa imuha nga sige kag dawat sa sakramento nga waday ka nabunyagan, walay epek. Ikaw may kaluluoy. So dili na tungod kay nag-inistrikto ang simbahan. Gihimo na simbahan out of her love to us, for us. Mortal sin would remain unforgiven. The soul would remain spiritually dead. No? Adto kas pare, mangumpisal ka, wa ka mabunyagan. Mao gyapon, wa gyapon na pasaylo ang imuhang mortal nga sala. Walay effect kanimo ang kumpisal. Anyway, ang mortal sin, pwede siyang mapasaylo sa ginatawag nga perfect contrition. Bisan wala ka mabunyagan. But it's another story. Lahi na po na siya nga topic. Okay? As far as the sacrament of confession is concerned, it would be just as though we didn't even exist. Murag, na ang pare diha, naminaw si mo sila, murag parehas lang nga wala ka sa iyang tapad. Mo na description ni Father Leo XIII. It's just though we didn't even exist, as though we weren't even present when the words of absolution were pronounced. Okay? So, di kita makadawat aning uban nga sakramento kung wala kita mabunyagan. Mo na epekto sa bunyag. Importante kayo. Muna kung na yung mga tanong, what is the most important sacrament? Ang tubag, walay pagduha-duha, bunyag. Kung na yung mga tanong na po, what is the greatest sacrament? Ang tubag, Eucharist. Nabay kalainan sa most important o greatest? Bisag ako galibog ko. No? Magprepareho naman. Pero mauman ang definition. The greatest sacrament is the Eucharist because all sacraments is centered to the Eucharist. But the most important is bunyag because it is the entrance. Okay.
For example, ang usa ka tawo nga wa pa nabunyagan, no? Naga-catechumenate pa, wa pa siya bunyagan, pero nagpray siya sa iyang kagalingon, ang nakahimo siya ginatawag nga perfect act of love. Unsay mahitabo kung nakahimo siya perfect act of love? All his sins immediately will be forgiven, even original sin. Mura siyang nabunyagan. Mura siyang nabunyagan ang effect. Original sin, kung mamatay siya, malangit gyapon siya. Ang tawag ani, baptism of desire. So sa mga tao ni muna nga itong example, nga to those people, through no fault of their own, do the best they can, according to their conscience, they can be saved. Sa mga tao nga wala nakadungog sa Ebanghelyo, mga tua sa mga bukid-bukid o mga layo gidwa ng abtan, inosente. Kamano sila, no? Baptism of desire. So, however, bisan pag nakahimos lag baptism of desire, napanas ang ilang original sin, dili gihapon sila pwede modawat sa ubang sakramento. Hantod nga wala sila na bunyagan sacramentally. Okay? So, kung makahimo siyang mortal sin, bisan pag napanas na itong iyang original sin tungkol sa iyang perfect act of love or perfect contrition by baptism of desire, kung mangumpisal siya sa pare, di gapon makatabang ang kumpisyon sa iyaha. Because wala siya ng bunyagan. Mura siya tao nga giputos og plastic, bisag ilubong imo siyang ibutang sa ulan, di siya mabasa. Di siya mabasa sa grasya sa Diyos. Di ka sulod, di ka penetrate. It is impervious to the rain. Okay, the same thing would be true of his assistance at the sacrifice of the Mass. Ang tao nga wa mabunyagan, bisan pa kada adlaw siya mosimba, okay? Wala siya'y ma-impart, wala siya'y tanan kabalo ba mo nga kada tanang tao nga binunyagan pag abot sa misa, naa kitay ma-contribute, naa kitay madala. But ang tao nga wa nabunyagan walay ma-contribute. Bisa pag mahatag pa siya 1 million. Wala siya ma-contribute spiritually. Wala siya appeal. It doesn't mean nga wala ang tao, ang Ginoo dili malipay sa iyang gesture. Wala na pasabot nga ang Ginoo dili malipay sa iyang pagsimba. Lipay gyapon, pero that the faith with which he worshiped would not bring grace from God. Dili makahatag. Asa man ang grasya gikan, ang awas-awas nga grasya gikan sa ubang iyang mga tapad. Whatever grace he received would not flow from his personal participation. Makadawat maging sa grace, pero dili gikan sa iyang kagalingon. Gikan sa awas. This is because it is by the character of actual baptism we put on Christ. So, sa bunyag, gitagaan kita gahom sa Ginoo nga makaambit sa iyang tulo ka ministeryo, priest, prophet, king. So sa pagka-priest, pagka-pare, nakaambit kita sa iyang pagka-pare nga maghalad o pagsimba, paghimaya sa Dios. So he makes us participants in his eternal priesthood. So sa bunyag, gitagaan kita gahom o obligasyon sa pag-ambit kauban kay Kristo, no? Sa pagsimba o himaya sa Dios diha sa sakramento. Na nakitay participation. So we become co-offerers of the holy sacrifice. Dili parehos ang atong level sa mga ordained minister, no? But naagyapon kita'y participation, not of course in the same way in which a man who has received holy orders, the power of the priesthood.
only ordained priests can celebrate Mass and can consecrate. So, dili kita makaselebrate Mass. Ang pari lang. Kita, we are co-offerers. No? We assist in Mass. We assist. The priest celebrates, we assist. So, remember akong gisulti ganiha? As member of Christ's mystical body, no? Kaya nag-share man ta sa priesthood ni Jesus, we put something into the Mass. Naagitay mabutang kada misa. In a way, nga imposible sa usa ka tawo nga dili na bunyagan. Nga wala na bunyagan. So we share in a special way in the graces. So, obligative sign siya. Kita, mahimo dapat kitang Christ-like. It means nga ang life nato nga atong ikinabuhi ning kalibutan dapat according sa pattern ni Jesus. So dili ni siya ingon nga pribilehiyo lamang, at the same time pribilehiyo, at the same time obligasyon. Kay you already have the Christ image, you have to walk in the pattern of Christ. Matinabangon ka, obedience. So, every baptized person is a member of the church. Unsa may makabuak sa imong pagkabinunyagan, sa imong pagkamiyembro sa simbahan di ay. Ang makapaputol sa imong pagkamiyembro sa simbahan kining tulo: heresy, schism or schism, and excommunication. Okay? So, kadang tulo. So, if someone were to ask you, this is not my words, this is the word of Father Leo XIII. If someone were to ask you what is the most important thing in life for everybody without exception, the answer is baptism. So, ang kamatayon ko sa lawas is dautan, is an evil, murag kapildihan. Ang kamatayan sa lawas sa tao, kapildihan sa mga tao nga nabilin. Siyempre, di ba, sakit sa mga nabilin. People who are left behind. But, physical death for the people who died, which is united with Jesus, it is not tragedy or loss. It simply means that he gets to heaven much sooner. It is victory. Ingon si St. Paul, for me, to die is gain. Always supposing that he has not committed spiritual suicide by unrepented mortal sin. On the other hand, a person might live to be 100 with a whole century of health, wealth, successful living behind him or her. But if that person, bisagon siya ka-successful, long life, 120 ang edad, but if he dies without baptism, his 100 years is wasted years. What does anything matter now if this person has missed out on one thing for which he was made eternal? So na-miss niya ang purpose nga siya gihimo, eternal union with God. Diba? Ngayon, there is no escaping the absolute necessity of baptism. John chapter 3 verse 5. Ingon si Jesus, unless a man
be born again of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. There is no escaping. Necessary gid ang baptism for salvation. Pagbantay ka mo sa mga modernist theologians nga naglipana karon sa sulod sa simbahan nga muwali, nga musulti, tanang relihiyon parehas lang. Maluwas ka bisag dili ka motuo sa Ginoo, bisag unsa imong relihiyon, pwede maluwas parehas lang. Na ay magtudlo ana sa sulod mismo sa simbahan. Klaro kayo, we need baptism. Pero klaro kayo nga we need baptism, we need to be a member of the church to be saved, but wala biya nato ginasulti nga kita ray maluwas. Ang ginasulti lang nato nga the church knows nothing of any means of ordinary nga pamaagi nga sure kita maluwas, but by baptism only. Ato nang gina-reiterate nga they can also be saved, but difficult. Pero kung imo na gani in the spirit of false ecumenism, imong isulti nga ang imong religion o ang akong religion parehas lang, equal footing, then you are guilty of religious indifferentism, and that is heresy, and that is mortal sin. Mark chapter 16 verse 15 said, "Go into the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized shall be saved, and he who does not believe and is not baptized shall be condemned." Klaro kayo. There is no if or maybe about those two statements. There is no way around them. We understand then, listen to this, why it is that the church insists that babies be baptized as soon as possible after birth, as soon as the infant can be safely carried to church, which in practice, meaning when the baby is 10 to 14 days old. Mao ginay pinakanindot daw dapat in 2 weeks pwede na nga mature enough nga makarry na siya sa simbahan. It is an article of faith, meaning dogma, that anyone who dies in the original state, dies in the state of original sin, is excluded from heaven, from the vision of God. It is a dogma of the church. Now, i-mellow down na sa mga liberal progressive theologians. However, the church has never officially taught that the souls of infants who die without baptism do not see God. Dili na official nga pagtulon ng simbahan nga katong mga wala na bunyagan, di gyud makakita kay sa Ginoo. It may be that God has some way of compensating such souls for their lack of baptism. But if so, God has not revealed it to us. Na ay posibilidad nga ang Ginoo maghatag og pamaagi nga kitong mga wa mabunyagan basig makakita sa Ginoo, pero kung naa man gyud na nga posibilidad, wala ka na gipadayag sa Ginoo kanato. Kuha, wala na niya gipahibalo, so di na ta manghilabot ni ana sa mga bagay nga wa gipadayag sa Ginoo. Didto lang kita magtuon sa mga bagay nga gipahibalo sa Ginoo kanato. Kay kung magbuot-buot kita, magpa-bright kita, then we are disobeying God. So, our obligation is to follow the safer course. Unsay safer course? To, as much as possible, baptize a child. That's the safer course. Do not risk nga, basi because God is love, God is merciful, basi, no. Gisugo kita nga, bunyagi sila sa ngalan sa Ama ng Kristo, tumano na to. Kung naamangid mo hatag mangid ang exception sa ang Ginoo tungod sa iyang kaluoy, ang Ginoo na'y bahala na.
For parents, this means that they should not delay the baptism of their newborn, no? Because the infant's hold on life is too fragile. Danger of sudden sickness and death, great risk for unnecessary postponement of baptism. That's why parents who unnecessarily, meaning walay bugat nga rason, delay or neglect the baptism of their child for a long time becomes guilty of grave sin, meaning serious sin, mortal sin. As theologians establish, 1 month or more is a long time already. So sayop na nga atong i-delay tungod kay si Uncle George wala pa tuwa pa sa gawas, no? Actually, kung gusto gid nimo si Uncle George o si Uncle Sam, pwede mangyapon nimo siya ilista. Proxyhan lang nimo. Proxy lang pwede gihapon na, no? Proxy. It would be still worse to postpone baptism until next payday after next, so we can have a big party. Worst reason. Gusto kitang big party. Now, the baby's big party is with God and the angels and the saints at the baptismal font. Grabe ang ilang pagmaya. Mo na grabe nga big party. Na it's not this, it's this. So, hapit na mga time, putlon sa nato, taas-taas pa ni siya, no? Kay, mubuo ra mga itong first topic, mo nang i-insert na ako ang second topic. Okay? So, napakita 5 minutes to enjoy our snacks and a little chika-chika. Yes, sister?